Good day, everyone. Welcome to my TV's new show, My Government, where you can get the latest information about the programs and services of the various agencies of the Philippine government. My name is Joseph Jim Abadingo. And I am Peter Infestan. So we are from the Philippine Statistics Authority, and we will be joining you for the very first episode of My Government. Kauban nato karon ang atong Regional Director sa PSA 7, si Engineer Ariel Florendo, ug ang atong hisgutan mao kani ang ongoing registration alang sa national ID. O kaning gitawag nato ron, Peter, nga PhilSys, no? Mo ni siya ang Yes, so Philippine National ID System. Yes. So sir, among pangutana karon sir is unsa man jud ning gitawag nato og PhilSys or the Philippine National ID? Yeah. First of all, Pete, nagpasalamat ko sa MyTV. Especially, PSA is given the murag kanang pilot, no? Na unang nang sa My Government. Yes, sir. And we're so happy that MTV has given us this opportunity to at least share sa mga important na mga activities or projects sa PSA, especially the national ID. Kanang PhilSys is naibalaod na gigama, no? Na RA 11025, which 55. is 11055. 55. An act establishing the Philippine Identification System. Kanang Philippine Identification System or the National ID, murang known ba sa mga public, the National ID is a foundational identification system which is different from the functional. Kanang foundational is kanang kinsa ang tawo. Yes, Functional is like LTO na ID, Yes, sir. GSIS Driver's ID. license, sir. Kani siya is just foundational, which is for the all citizen, Filipino citizen, including, very interesting, no, including mga alien, which is residing in the Philippines. Also dili lang sa mga residents sa Philippines. Apit tong resident aliens ba ni, no? Alien. Na naadiri na nagpuyo nga dugay na sa Pilipinas. sir. Yes, as long as they have stayed here for 181 days. So Okay. approximately mo na ang mga 6 requirement months. niya. Sa Yes, atong mga kuan kanang mga foreigners nga ni opt to stay kay ganahan ba pod sila sa Philippines, no? Kay nindot kay ta diri na beach diha, gusto sila sa bukid na ata, sir ba? No, gusto silang dili tugnaw, nindot gyud diri sa Pilipinas, sir. So those who opted to stay for 181 days, Days, Sir Ariel, mao ni sila Pero mga kana siya, resident. priority good, the Filipino people. Ay, of siya. course, sir. Kaysa yung, later na yung mga Resident alien, alien. no? Resident residents. alien. So unsa man gud ang mga information nga kuhaon aning sa atong PhilSys or sa Philippine Identification System? Actually, duha na siya ka information. The demographic information and the biometric information. Ang demographic information includes the full name, the sex or gender, the place of birth, the date of birth, and including katong blood type, the permanent residence, and the kaning recent or present residents, including the Filipino ba or kaning alien, no, residents. Meron na po siya no, kaning sa demographic is na po siya optional, which is kung marital status optional na ha. So, Meaning, sir, so, pwede ihatag niya or isulti or itugan or dili. Tinipod, no? Pwede po ni siya ang email address o kaning cellphone number. Those are optional katong tulo. Aning tulo. For the biometric information, kaning front-facing photograph. Yes, sir. And the iris scan, no, kaning mata. And of course, the imong mga fingerprints. Dili tammark ha, all the So, fingerprints. tanan nimong napulo ka tudlo bali, sir, no? Ipa na With siya, the scan. i-registered pa na siya. So, natay mga bali murag equipment ani, sir, no, nga gamiton Ana na sa siya equipment. PSA. Oo. So yung anak day kakuan pito, yung anak kanindot ang ato ang national ID, no? Dili lang kay mo hatag ngalan, hatag ta kanus ato na tao, kun dili kuhaan sa taog, photograph, iris scan kanang atong mata, no? Ug ang atong mga tudlo kanang fingerprint nato. So mao gyud ni ID nga biometric. magpasabot nga ikaw jud ni. Yes, so mo to gingon ni Sir Ariel gani nga, this is it foundational ID. Kinahanglan ba nga collared shirt ang suoton kita hay? Mato na ko sa step 2, no? Nya katong front facing photograph. Necessary ba, sir, nga mag polo shirt ko or any shirt na? Any. Basta likayan na nato ang puti, sir. Likayan lang. And Di lang at the po same dagay time, siguro mag sleeveless or kuan. Ay, oo, bitaw. oo. No, kay basig di mag-tube. Oo, basi. Oo. Kana ra yung decent food nga
kanang normal nga kuan ba? kanang pang sinina na to. normal nga And when, panglakaw. kung kuha kag picture, Yes, kuha sir. nimong mga eyeglasses, mga earrings, everything Ay, should be oo. there. Kuan sir, kanang Contact lens. Contact lens. Yeah, kuha ko na siya. Kuhaan Kwaon siya. pod. Kay basig blue imong gibutang. imong mata dili blue. O di po siya Maugid. ma-detect siguro sa atong iris scanner ba? Okay. Na siya Okay. murang harang, no? Correct. Sige. So, bali sir, atong ibalik gamay, no? Aron murag makuha gid siya ba? Karon atay gihimo nga antong taman sa April 30, no? Diha Nga tay mga pre-registration. pre-registration Nga house to house. nag-house to house gito sila. So, Using tablet. nagpakatap yun taong mga tao sa PSA nga ang trabaho, ang pagtuktok yun sa tag sa kapanimalay, no? Ngadto sa mga kabarangayan, kasityuhan, kapurukan dito sa kabukiran, sa daplin sa dagat, no? Ngadto sa mga highway nga mga lugar para lang makuha na to ang atong mga katawhan, mainganyo, ma-invite na to nga pagparehistro. Nani mo dai ko no sa PIT no. Di ba step 1, step 2. Oo. Ang step 3 is the issuance Issuance na. Issuance na, sir. Diba? Na-issue ka kanong PhilSys number which is Okay, in the short, PSN. Okay. And you will also be issued the ID card na. And as of now, murag 956 something, no? Nag-issue na. In fact, Na-issue. I just searched sa Bae City. Yes, sir. Na yun na nakadawat og national ID. So dire sa Region 7 Na- na na- dyan nakadawat na- na- physically. na- Physically. Oo. Of course, supposed to be 15 to 20 days. From the time you register ka, 15 to 20 Maabot days. na siya, sir. Maabot na. Because of this pandemic, of course, Bitaw, first sino- time first time sa atong government na national ID, there were a lot of president na would like to have this national ID, wala na hinayon, but during the President Yes, sir. Duterte, nahinayon yun eh. That's why there are some murag adjustment pa. Correct. First pamanggyo po noon. So, pag pag-register mo adto siya sa ano? Physically, sir, present din siya Physically, sa registration center. Mo na yung registration 2. Mo nang adto step sa 2. step Step 2, no? Present then after physically. that, mo tong giingon ni Sir Ariel na Ma-deliver nila. ma-deliver siya sa katong na ay Permanent yang permanent address address, or or depende present sa address gabili. dito Or sa pick up ba? sa registration center or present address niya. So, maanindot kaayo nga higayon ni sa atong mga katawhang Pilipino, no? Sige, Pit, sa may itong kuan niya uban. Kaya karon sir, let's say human ako og pre-register nakahimo Okay. Step one, step no? 1 oo. So definitely step 2 nako. So moadto nako sa registration center. Unsa may akong dapat dalhon kung moadto ko sa registration center na? Yes, sir. Unsa may Adto mga na ba ni dokumento? requirements? Requirements. Na, kanang, or pwede na pong mayong human na kong register. Magpa-kuan ako, human na kong pre-register. Magpa-biometric ko. Pwede na bang mo diretso ta? O, Actually, katong step 1, as di ba kuha nato tong demographic information. yes, sir. After makuha ang demographic information, naapo ni siya itawag katong appointment slip. Okay. Hindi na mo, So, nice sa schedule. every day na mo ato sa registration center, na siya appointment slip at saka time. So in other words, kung imong date is tomorrow ba or certain date, di ka maato sa registration center. And kani imong dalon sa registration center, very important ni sa Okay. public, is katong primary document. Primary document is katong PSA, issued birth certificate. Okay, sir. Commonly, atong tawag na security paper or SECPA, Yes, di sir. ba? SECPA, sir. So, PSA issued birth certificate plus, no, and all kinds of ID, government ID issued by the government, no. So, any government issued ID, pwede na siya as primary. Ang kaning not necessarily kaning PSA is kaning LTO. Primary ID Primary document gyapon na gyapon siya document. Not necessarily na dapat na kay PSA or SECPA na birth certificate ba. It can be the LTO, driver's license or student permit, no? It can be also kaning GSIS, SSS, UMID, UMID no? card, ID. And it can also be kaning DFA passport. Nag-i-issue. Now, that is the primary. Mas maayod primary ilang ihatag. Yes, sir. Kaya parang kung in the future na siya ID, dili na murag scrutinize imong ID ba because it's already primary. Complete na siya. The secondary is kaning mahatag lang nimo sa registration is the birth certificate issued by PSA. Kung wala ka ato mga primary document. Pwede po na siya. Pero secondary na siya tawag. Secondary na. And at the same time, pwede po na siya katong issued by the local civil registrar na birth certificate and all kinds of ID. In fact, even kanang student ID, barangay ID, barangay clearance, as long as naana siya
photo, face, photos Yes, or sir. picture sa tawo, signature, Signature, ngalan. date of birth, and address. Pwede gyapon na siya secondary. So namo sa una namo malibog ba na kuan lang, birth certificate lang, dili na pwede. Pwede na siya, pero secondary na siya. Dawaton lang gihapon, Dawaton pero gyapon. secondary I-register lang. gyapon na siya. I-register gyapon Pero siya. we encourage katong primary gyud. Mas maayo itong primary para wa na ikuti-kuti. Bitaw. Siguro Yes, sir. sa atong mga sa televiewers nato siguro ato gi-flash lang siguro sa atong screen kaning mga secondary o mga primary Primary documents ID. para at Yes. least mag-guidance Mag-guided po sila. Oo, tama, no? Para di na po sila masig pangutanang malibog na unsa man ang primary o unsa yung secondary. Yeah. Bitaw. Even kaning Document. employee ID, pwede pa na. Employee ID. Trabaho ko, sir, o Any kanang idea, any private ID. company Oo, na pwede naay pa na siya. natong akong mga details nga kinahanglan, no? Kuan siya, Pwede pa na siya. secondary ID. Secondary na Secondary siya. ID siya. Tapos di na ka maglisod, no? Kung trabaho pong ka. Pero mangutana ang alien, how about kami? Ayaw, bitaw, sir. Di mo Kay- makanga. Wala na sila secondary, all primary. Ang ilang i-present lang. Pero again, dili pa sila priority sa registration karon na basig next year na sila. Ang ilan lang ihatag na primary is their valid passport o kaning accredited or alien certificate of registration identification card. So muna nang duha ilang i-present as primary. So dapat kaning duha gyud nila kaning Duha gyud na. passport o Oo. kaning Dili na or, ACR. kanang duha gyud. Kaning ang sa tawag ni alien certificate registration, registration information ID, card. information Katong itong ID. nag-i-card mo na i-card. I-card, oo. O ang of course ang valid nga passport. Passport. Yes, Karon sir, mangutana siguro ta karon sa unsa may mga targets o accomplishments sa Region 7. So In terms unsa of may PhilSys. sa PhilSys. So base siguro si Sir Jojo na ay pangutana ka bahin aning unsay mga Bitaw, targets sir, nato. Ang karon sir nga nagsugod naman ta, no? Namagid ni siya. Ongoing na. Yes, sir. Pila man ang atong registrant, sir, nga target for this year, sir? For 2021, sir? Actually, sa 2021, for Central Visayas, no, that includes, of course, all provinces. Ang atong target is more or less 5.9 million. Ay, kadaghan di, sir. O, daga na siya. Kadaghan, oo. For this year lang, ha? For this year. Because our population is about 7.3. Yes. or Based 7.4 mga 7 7.4 ang million population natin 390. 2015. 2015 So in other words, census, napay murag wala na register, di ba? Yes, sir. Dili sila mabalaka kana uban na mabalaka niya na nganuon wala mi na register. Pwede sila next year. So mahito namo ang target for this year. Of course, first time nato ni at least gamayon lang sa nato ang target. Bitaw. Ang uban next year na sila. No? So for this year, I mean for the whole Philippines, about 50 to 70 million. Again, ang For this year population lang na. 50 to 70 million ang target whole Philippines. Whole Philippines. Pero remember, atong population is mga 101 million ka pa. or 104 million. 100 something, 100 million. Yes, So sir. nagyapoy wala na pa na-register. Again, that will be registered next year. So, kay sa Central Visayas lang, sir, no? 5 million. 5.9 million ang atong Target. kinahanglan nga makuha, no? For 2021. So, unsaon na ni sir kay labi na diri Central Visayas, isla-isla mo ta, no? Di pras Luzon ba nga ala, pwede ka mo biyahe, di ba? Sakay lang kag bus. Diri, sakay kag barko and with the with the kanang Restriction. limitations, no? Restriction sa kaning COVID na to nga sa pandemic karon nga situation. Mga pila ka kabuok sir or giun sa sir naabatay mga registration center Yun sa pag-distribute sa siguro kada ang mga probinsya or registration inana center. sir para makater or makuha nato ning 5.9 million sir. Actually, sa Cebu, there are about 45 registration centers. Scattered sir throughout the province. All municipalities except 13 municipalities. Okay. Kaning 45 na siya kay naay mga cities na upat sila ka registration center. So, diri sa Cebu City sir. Like Cebu City, ang registration center Robinson Galleria, Okay. Robinson Cybergate sa Okay. Puente, Okay. Robinson Times Square Talamban, and Country Mall Manilad. No? So Okay. upat ka buok. So upat Upat ka ka buok. centers. Scatter diri sa Sa Cebu City lang. Cebu na. City lang na siya. And sa Bohol, there are about 50 Yes, sir. registration. All pa na siya, city and municipality. The same with Negros Oriental, about 26. Kaya na may usa ka city ato duha Nga sila. duha. Oo. Kay 25 raman ka Oo, municipality 25 city sila, ang no? Negros Oriental. Pero wala pa ni sa Siquijor. Wala pa si Kihor. I think si Kihor, ang ilang
Step 2, in fact, just for the information of everybody, sa daghan kayong provinces, there are only 32 provinces na registration ongoing. Okay, sir. All other provinces, June na sila. So, swerte ta, sir. Maayo ta, Swerte nag-start na ta. ta. Kaysa upat na to probinsya, tulo ang naa. Oh, Yeah. so swerte Except ta, sir. Siquijor. Except Secure, sir. Yes, Yes, sir. Sige. So, naaman tayo registration center, sir, scattered throughout the region except for the province of Secure. Karon sir, nga nata sa pandemic, karon sir ba, unsa man ang precautionary measure nga gi-implement sa Philippine Statistics Authority, sir? Kalabot aning COVID-19, sir, karon. Actually, we're just following the IATF, no? Yes, sir. Social distancing, naaponing checking sa imong temperature. Okay, sir. We're doing that. And Face also mask, face shield. washing Alcohol. of the or alcohol, no? Yes, sir. And of course, kanang among mga equipment, naman tayo mga equipment sa registration center, no? Yes, sir. Computer, of course, katong iris scan, katong imong mga fingerprints. Fingerprint. Each time a client or registrant mahuman siya, ilimpyo gina siya. Oh. I-disinfect good siya. Yeah, I-disinfect disinfect siya. yun siya. And amo lang ang appeal, no, sa public na kaning social distancing usay maguna magtapok sila ba? Mao lagi na, sir. Mao gid na yung problema. Ilugani daw ang binila last day na ni and so on and so forth. Murag gagukod, sir ba? Oh, but murag contest. we're happy that the LGU is helping us, no, to control Yes, the that's crowd. very good. No? Okay, sir. But again, I would ask na ang public na murag i-respect or i-follow ang social distancing. Yes, sir. Okay. Sige. So, na-state naman ni Sir Ariel, no, ang atong mga precautionary nga pagabantayan sa atong public. So, kanang ato lang ning hangyo sa PSA, no, ngadto sa atong katawhan nga moadto sa mga registration center nga we observe gyud nato, no, ilabi na social distancing, Kaning mga kuha gitawag wearing of natong- face mask, face shield. And the other one, very Awesome, important, sir. kung Yes, nasa sir. sila murag Gibati? fever or what. Oh, ayun symptoms. lang, Ayun na lang mo symptoms. padayon. Kay possible, there are sa other provinces na lockdown yun ang registration na, center. mo na yung problema. So, na-stop ang registration. Oo, Diba? So, masama very, tagadugay. very important. Nahitabo jud na diri sa atong region sir ang kanang nay na lockdown. Oo, na yung mga municipality na na-lockdown. Na lockdown tungod ana. Na-lockdown. So So, salamat kayo, Sir Ariel, sa paghatag namo og ganang oportunidad, no, nga pagbisita diri sa ato ang programa o pag-reach out kanto sa katawhan nga unsa ning PhilSys, para sa ang PhilSys, unya unsa ang mga precautionary measures ilabi na sa COVID-19. So, before ta mo putol sa ato ang programa karon, no, pangayuan sa nato ang regional director nga maabti kayo niya, guwapo sad, no? So, di gani wagay kaparang ni. So, sa iyahang mensahe ngadto closing nga mensahe sa ngadto sa atong audience karon nga nagatan-aw nato Pag-auhag sa siguro atong sa- programa. Or auhag ba nimo sir ngadto sa katawhan nga Cebuanon og mga Bisaya, no? Nga kalabot aning PhilSys nato sir sa with PSA. First of all, magpasalamat ko sa MyTV na giyatagan tag opportunity. Yes. Suki na naman yung MyTV kung namin magdagang kay activities. Naagyo na sila diha permi, no? And that's why we're happy because they are part of PSA na kung namin mga vital information, sila po ilang gihatag na sa publiko. So I'd like also to thank the public na ga-support aning PhilSys. Kay Elizabeth aning PhilSys during the pandemic pa yun. Correct. In fact, even the census, no, Yes, sir. sa Census of Population and Housing, I like to thank the public again for the cooperation, including kaning mga LGUs, no, the mayors, no, the vice mayor, the officials, especially kaning mga local civil registrars, no, for helping us in the PhilSys and the census and all atong mga activities sa kaning PSA. And I'd like also to special thank sa Philippine Army, the Philippine Navy. Sila nang nagdala sa mga kit sa mga municipality to secure okay. it. Yes, no? sir. Kasi kung wala dili na secure mo mahal na ba kayo na? And of course, delikado, no? Yes, And of sir. course, we like to thank NEDA, the Regional Statistical Committee, all the government agencies na nag-support good sa PSA. Yes, sir. And very important, no? And on behalf of the Philippine Statistics Authority, again, magpasalamat gyud ko sa MyTV, no, for just allowing us. In fact, kita ang first, no, Yes, sir. Murag say gani makulban tong first ta, no, na agency. Hopefully a successful ni atong segment sa MyTV, My Government. Again, thank you sa public, thank you sa tanan for the support. Dagan pa kayo may mga activities, no? Yes, sir. Ongoing, the provincial product account, the community-based monitoring system, dagan pa kayo, CBMS, mga surveys,
Again, the media, my TV, and the public, we want your cooperation. We need your cooperation. Yes, sir. So thank you so much. Thank you so much, Sir Ariel. Good day everyone. You are still watching My TV, Cebu's newest program, My Government. And we are still your representatives from the Philippine Statistics Authority, but this time from the Cebu Provincial Office. I am Ronald Sinoy, Statistical Analyst of the Philippine Statistics Authority. And I am Zita Montefalcon, Information Systems Analyst, together with our Chief Statistical Specialist, Fermo C. Diputado, and we will be discussing the ongoing projects of the PSA Cebu Provincial Office. Ato karon pagahisgutan sir kining hot issue na to karon kini ang atong gitawag nga National ID System. So PhilSys in short. So ato ning kuanon sir kung sa pagkakaron unsa may status na karon sa ato ang diri sa Cebu province sir sa implementation sa ato ang National ID System. Okay, so before I will be discussing sa imong pangutana, Ronald, no? So Yes, sir. I'm giving this opportunity to thank my TV with their program My Government for allowing us an opportunity to inform, no, the populace, especially in Cebu province, about the different programs conducted by our office, the Philippine Statistics Authority. So as of now, Ronald, you are asking on the implementation of this Philippines ID system that we have been implementing since last year, no? This, as of now, we have for the 53 LGUs all throughout Cebu province, we have put in place already 46 registration centers in the 40 LGUs, no? Namely, the three HUCs and the other cities and municipalities outside of the three HUCs. Now, for these three HUCs, the following are the figures now that we have been gathering from the field. For Lapu-Lapu City, no? So we'll just concentrate our output, no? For the three HUCs of Cebu province, no? For Lapu-Lapu City, we have pre-registered or we have conducted the data collection on their demographic characteristics to 133,942 inhabitants in Lapu-Lapu City. For Mandawi, we have 95,367 inhabitants in Mandawi City. While for Cebu City, we have already collected demographic characteristics for the 258,770 inhabitants of Cebu City. Out of these figures that I have been mentioning, for Lapu-Lapu City, we have already registered 41,568 inhabitants in Lapu-Lapu City, really, who are now waiting for the issuance of their national ID. While for Mandawi, na atong 17,208 ka mga inhabitants po diya na naato nang narehistro, and now they are now waiting for the delivery of their national ID. While for Cebu City, we have already registered 63,049, no, for the inhabitants of Cebu City. The true picture for the whole province of Cebu, we have already collected demographic characteristics for 1,538,076 inhabitants of Cebu province. Now, out of the 1 million, 1.5 million, we have already taken their biographic characteristics, or they have already been registered and are now waiting for the delivery of their national ID to for about 744,460 inhabitants of Cebu province. Okay, salamat kayo sa mga informasyon sir. So katong mga figures nga gibatbat, gidiscuss ni Sir Fermo, mao katong actual figures as of May 13. Mao na kakato. So mao na update karon latest sa ato ang National ID System. Ikaw Sit, unsa pa may imong ikadugang sa ato ang mga pag-discuss karon sa bahin sa National ID? Okay,
We also have, aside from the assisted and then the registration, we do have online and institutional registration. Sa pagkakaroon, nag-start ang online nato, but this was just like a pilot pa. So wala pa siya April 30. And then ongoing pa ni siya, pero as to the schedules na may hatag kung kano sila pwede mo adto sa registration centers is to follow pa ni siya or our registrants na ni online register kay mataksa na sila og schedule nila for registrations. Sir Fermo, maybe you could discuss also Sa online the Institutional, Institutional. institutional sir. okay. Now, apart from this, kaning atong national ID, na ay tulo ka mode ani niya. Kini pagpangrehistro na to, no? One is the pre-registration, katong na ay musuroy sa mga kabarangayan, no? Nga magdalag tablet, di pangkuhaon ang atong mga data, no? Mga demographic characteristics, no? Muto yung mga muto yung mga assisted registration na to. Di kadua, mauning ni ay karong online nga gi-say-say akong kauban si Ma'am Sita nga atong information systems analyst nga masayon na, no? Masayon na pagduol sa atong mga registration center pinaagi sa pagparehistro una sa atong online services nga aron matagaan sila og luna or appointment dito sa atong nagkadaiyang nga mga registration center sa tibuok probinsya sa Subo, no? As of now, we have 46 registration centers, no? All over Cebu province, no? Kaya naa pa may kuan nato, napay atong mga 3C ka mga LGUs, no, nga wa pa matagay nato og mga registration kits dito, so wa pa sila ma-appeal sa atong registration. Ito akong gi-report ganiha nga 744,000. So we are awaiting for this additional nga mga kits nato nga atong pagadawato na ikatulong mode, no, which is the institutional registration. Unsa man yung mga institutional registration? Mao kini ang katong mga establishmento, mga grupo sa mga estudyante, mga tarbahante, kani mga penal colonies nato, no? Nga naatawon sila sa sulod po, mga hospitals, o uban pang mga institutional building nga atong apilon pagpangrehistro sila, no? Ang himuon lang sa mga establishments, mao lang pag-request sa atong opisina sa Philippine Statistics Authority diya sa provincial office nato, haron sila matagaan og luna nga maadto maprovidean sila nato og mga registration kits para nga ang ilang mga tarbahante or mga membro sa ilang mga pamilya, like for instance sa mga atong mga military camps nato, no? Like Benito Ibuen Airport and also kining sa Kuan Central Command nato, no? Mihatag silang suwat nato nga tagaan sila nato didto og registration kits para nga at least marehistro pod ang ilang mga empleyado or ilang mga servicemen nila nga who are living within the compounds as a military establishment nato, no? So, as of now, we have targeted mga 98,244 ka mga institutional registrants nato for the whole province of Cebu. Pero kana, madugangan patingali na siya considering sa mga kuanon mga gibuhat kon diri sa probinsya sa Subo, like for instance kanang pagtukod og kanang third bridge diya sa kuan, no? Third bridge diya sa connecting Cebu City and Cordoba, no? So it's possible nga naay ilang mga tarbahante diya nga naapod mamuyo within sa ilang construction site or on-site nga construction nila. So that's why it's possible nung mupadala po tayo upon request sa mga establishmento, no? Nga haron marehistro po ang ilang mga tarbante diyan dapita. So meaning abot pasabutan ni sir kung katong mga institutional population, so mga daghan ganing mga empleyado mo request atong opisina niya, kita mismo mo adto sa ilaha mo provide sa ato ang mga equipment, devices para sila i-rehistro. Mao ba ning ato pasabutan na sir? Pasabot na to na. Okay. Including itong mga dependents nila in kaso na po'y uban ng mga dependents nila namuyo uban kanila diya sa maong institusyon. Okay. So aron maklaro sa atong mga viewers ba nga naa ni para mapasayon nato ang atong purpose ano sir, mapasayon ang pagpangrehistro kay definitely ang ato yung target is tanang tao diri sa Cebu province ato yung i-rehistro. Oh yes, tanang tawo, no? Dahil ato sa naipahibaw day Sir Ronald,
nga dapat ang atong priority karong panahon na katusang nag-edad o 15 anyos pataas. Ngano man? Okay. Because o katong naay atong irehistro nga below 15 years old, pag abot nila og 15 anyos, i-update gyapon nato ang ilang record. So that's why ato pang i-priority ang 15 years old na ba para nga at least matagaan natong prioridad sila katong edad sa maong pangidaron, no? 15 and above. Katong mga ginikanan na gusto ng ilang mga anak below 15 years old, mga below 5 years old, o gusto silang irehistro, pwede gyapon irehistro nato na siya, no? Pero atong bantayan lang nga pag edad og 15 anyos ay mao mga bata, kinahanglan nato natong ipa-update ang ilang records kay it's possible man nga ang ilang facts na at the time of at the age of 15 years old, mausog na po ang ilang mga record nila. So kung below 15 years old pa mo, ayaw lang usa mo adto sa atong registration center. Priority nato ang 15 years old and above sa pagkakaron. But later on, mo announce raw niya ang atong opisina, sir, Yes. kung kanos-an nato ni sila i-cater atong i-rehistro. So ari na punta sa uban pa nga mga project sa Philippine Statistics Authority kay daghan man ta. Ang Philippine Statistics Authority being the agency in charge in the all statistical gatherings of the government na aman sa ato ang ahensya. So atong hisgutan ning uban pa nato nga mga trabaho, sir. Yes. Kining atong kuan karon nga Annual Survey of Philippine Business and Industry. Basig pwede nimo ning may share sa atong televiewers, sir. Oh yes, so mas nindot po ni siya nga atong hisgutan ni siya kay kining atong kalihukan sa establishment-based surveys nato kay usam nis mandato nato, no? Koleksyon og mga datos gikan sa mga establishmento nato para nga atong gamiton para mag-estimate sa atong gross domestic product o then down the line to gross national product nato, no? Anam nato panguhon ang atong mga datos diyan. Now, kining atong annual survey of business and industry kada tuig yun siya nga atong gihimo sa opisina because as I have said, munay sources nato sa mga impormasyon nga atong gikinahanglan para pag-estimate sa atong gross domestic product sa regional level. Then we have also gross domestic product, gross national product sa national level. Now, for Cebu province, ang Cebu province karon sa tibuok kapupudan sa Pilipinas, this is one of those provinces who has the largest number of establishments. In fact, karon nato sa atong mga establishmento nga atong gi-cover under this year nga under the 2020 Annual Survey of Philippine Business and Industry, we have 3,400 plus ka mga sample establishments, no? Nga katong formally organized na sila mga sample establishments nato nga empleo og more or less 10 or more personnel nga atong gi-appeal nato ron sa pag-cover, no? Sa Annual Survey of Philippine Business and Industry. Now, kining atong mga establishmento ato whole ang tibuok nga ekonomiya nato ato nang gibahin into 8 sectors, no? Gikan sa agriculture ngadto na sa services sector nato, no? Sa tibuok kapupudan nato nga Pilipinon. Now, kada sektor niya adunay representante diha sa atong Annual Survey of Establishments to determine the gross value added or katong indicator nga maghatag og estimate para sa total produced for that particular sector. Okay? Na as to the number of sample establishments nga gikuha nato kada sektor, depende na atong weight, no? Sa atong sampling design na niya, depende na sa weight sa kada sektor which are provided by our planners dito sa central office. Now, all of these sectors, ilang nimo tanan sila, it will sum up to the total products and services produced by the country for that particular year. Okay? Now, karon makita sad nato ron nga ang atong regional offices nato ron sa PSA is really also estimating for the gross regional domestic product. In fact, we have just disseminated this one, I think, last month, no? Atong gross regional domestic product din sa Region 7, no? Na tulog yapon ka sektor, no? Ang atong Region 7 tulog yapon ka sektor ang atong identify din one of which is katong agriculture sector nato, then we have the services o katong sa industry sector nato, no?
So that's why dako-dako yun og katabang kining atong annual survey of Philippine business and industry. Di naman kita sa TV, so mas maay siguro nga ato pong ipanawagan sa ato ang mga establishment owners, sa mga establishment managers nga mo cooperate sa ato ang annual survey kay sa imo nang giingon dako ni og gamit labi na sa pag-estimate unya sa atong gross regional domestic product. Yes. So ay kay daghan man tag mga establishment nga medyo wala pa makayo maka-inform regarding sa purpose atong survey ug unya ang ato pong confidentiality when it comes to mga datos nga atong makuha. So ato ning pahimuslan sir nga naa naman kita sa TV manawagan ta sa ato ang mga establishment sa pag-cooperate sa ato ang survey. Yes, nindot na kayo si Ronald, no? Apart from that penalty na sa Republic Act 10625 for those mga establishmento nga dili mo sanong, no, sa atong mga kining atong mga surveys nato kay that's na may penalty ana, no, attached to that for failure for that establishment to submit that report. Atong tan-awon jud ang importansya sa estadistika, especially nowadays, no, kaniya naman ta sa fourth revolution, no, wherein data kani mga datos nato importante nato kayo for decision making, no. So ako nga uhagon ang atong mga tag-iya sa mga establishmento nga at least mo kooperar sila sa atong mga surveys nato nga gikan sa Philippine Statistics Authority because of the importance of this undertaking nga atong gihimo nato, no. Then also ang katong mga mga nangtungdan nga mga empleyado sa maong mga establishmento ila po tang pahibaloon ang ilang mga tagiya because sometime ang ato mga tagiya way kalibutan nga we are really conducting this activity, no. Na munay usa sa mga rason nga dili sila makasubmit sa maong impormasyon sa ilang mga questionnaires nga atong ihatag kanila. As far as Cebu province is concerned, we are really emphasizing also nga dapat unta ang atong mga establishmento mo sila mo sanong jud sila mohatag sila sa ilang report nga required nato sa atong opisina because of that importance nato sa maong katuyuan nato, no, sa annual survey of Philippine business and industry. Nya kay hapit naman napupos ang ato ang oras, ato na lang pahimusal gamay katong sa mga establishmento nga hinaut-unta nga mosanong mo sa amo ang hangyo nga mo fill up sa among mga forms kung moabot na ninyo ang among mga forms o anong mga statistical researcher nga naagi mga ID nga mo na sa inyong mga establishment to make it nga legitimate gyud ang among survey pangitain yung ID. Once again, daghang salamat sa inyong pagtan-aw niining atong unang episode. Kauban namo ang inyong mga alagad gikan sa Cebu, PSC Cebu Province. Ako si Ronald Sinoy. Ug ako si Zita, and this is My Government on My TV Cebu. You're still watching My Government and we are your representatives from PSA. So before day nato pangutanon atong sunod nga resource person, ato lang iklaro sa publiko nga ang National ID or the Philippine National ID System or the PhilSys libre kini, wala ni bayad sa pagkakaron. So karon atong tukion na pod ang civil registration system kay mo man paniusa sa atong mga services sa PSA. So naa nato karon ang atong registration officer for para mo tubag sa mga questions or mga pangutana kabahin aning civil registration. Okay. Mangutana lang ko, ma'am, kinahanglan ba, ma'am, og appointment kung mag-request ta og kanang naay security paper sa atong series outlet, no? Maayong adlaw ng tanan. Yes, ma'am. Labi na sa atong viewer, no? So sa pagkakaroon wala gid tay gibutang nga naghatag appointment atong mga mag-request sa ato ang mga birth, marriage or death and sanuman. Walay appointment. Walay appointment. So, pero ano na tayo priority kanam or cut off ba or priority number sa kanang naay kada adlaw nga kanang naay transaction nato sa atong outlet? Yes, jo pagkakaroon nga pandemic naagid tay cut off sa atong priority number. So we are serving 750 walk-in. That's for the walk-in client. Wala na ilabot sa atong mga priority na clients. So we have priority clients like the frontline service providers. So ato gina silang ipauna. So wala man tay senior citizen sa pagkakaroon. Yes, ma'am. Di na pwede, no? Sa sumala sa ato ang IETF, no?
Then naapod tayo ka ng mga medical service provider. Kani mga doctors, Doctor. So what na nurses. sila labot sa 750 number. So pwede ra gyud sila ato diretso sa priority lane, Diretso ma'am. na. Pero Yes. unsa ilang dalon, ma'am? Magdala sila kung kuan, doctor or nurse ko, unsa kung dalon? Magdala sila sa ilang ID ID nga, or employment certification. employment Nga. certificate. Kasagaran sa atong mga gi-cater nga frontline, kasagaran na mga PNP. So namo gyud police. sila ID sa police. Yan. So, kuan siya, ma'am, kanang 750 no gawas anang mga emergency kuan nato, no. Yes, 750 katao. Yes. Pero kada tao, ma'am, di man ta kaingon og usa ra dalon, di ba? Yes. Uban na siguro og naa siya 5 ka anak, ang 5 ka anak hutdon Yes, So, Jo. mo time sa na siya nga nakadaghan. Yes, Jo. Isus, So the kadaghan, 750 is per person nga nag-request. Ang person ra gyud to. Pero per person, pero wala na nag-mean nga mo na 750 is only our transaction. So our transactions will base on the request per copy. So pila iyang kwaon. Wala lang gikuha nga number of copies. Sige, ma'am. So, okay. Ako, di man ko medical frontliner or food frontliner. Kung moadto ko sa outlet, ma'am, no, unsa may akong dalhon? Or aduna ba'y requirements ba ni? No? Yes, Unsa sir. mga Para requirements inikuha sa na ko sa atong security outlet? paper, ma'am? Yes, Sir Joe. So natay duha, no? Kakategory kon sa katao magkuha siyang kaugalingon. Yes, ma'am. Nga dokumento, iyang birth, iyang marriage, iyang anak, birth sa iyang anak, kinahanglan ra sa iyang valid ID. Valid so ID. valid ID. So dili good ka ng expired ID, no? Kay expired ID is never a valid ID. Oo, bitaw. Tinuod. So valid ID. So ang valid ID iyang dalhon. Maoro jud na yang mag-fill up na siyang form dito. Maoro na. Pero kung kadtong tawo nga gi-authorize, magdala siya og still a valid ID niya. Then valid ID sa nag-authorize, then authorization letter. So in the authorization letter, ang iyang signature kinahanglan pareha gyud sa signature niya sa iyang valid ID nga gipadala. Kaya kung di pareha, di ko Then sa aside from that authorization, specify gid niya Jo ang Peter ang iyang dokumento nga kuhaon because of the data privacy, no? Data Privacy Act. So Yes, ma'am. kinahanglan magkuha ko ako si nagtugot ni pagkuha sa birth certificate sa akong anak nga Nga si- mauni. Ibutang gid dito Ibutang gid siya, specific specific siya. gyud ang dokumento nga iyang kuhaon. Magpadapo ka sa photocopy sa imong... Photocopy sa after anak Jo, once makabayad siya, pwede na sila mugawas. Okay. Magpa-photocopy siya sa iyang ID o Okay. ID sa nag-authorize niya. Kaya upon claim, Yes, ato ma'am. man ang kuhaon i-attach sa application form. Okay. So aside sa ano ma'am, adto man ta walk-in man ang ato ang sa outlet, wala na ba laing dokumento or let's say para mo kasulod lang sa ato ang outlet? So aside from the ID, we required still the anang Ada quarantine. quarantine pass. So pangayuan gid sila. Pangayuan Yes, gyud sila. Because we pass. are in Cebu City man. Tinood, no? So we need the Nagiawhag po quarantine nato nga pass. dili po sila magdalag kuyog kay di po sila kasulod Yes, ato po Pet, nang exactly. Oo. So Ato po nang atong giligid. yawhag yun nga kanang walk-in pero di malikayan adyoy kuyog. So amo ipahibalo sa atong viewer nga ang kuyog di ginamo pasudlon kay para dili makadugang og kadaghan sa tao. So Tinuod. control ginato Oo. ang number of clients nga masulod. Nasa sulod. Sitting capacity. Bitaw to. Sakto gyud na siya kay delikado sa nandaghan kay tawo magdasok sa sulod, no? So maayo nang nga mga lakang mamhera, no? Kay at least magbantay pod nya higayon pod ni karon nga mapaabot na to sa atong katawhan nga ayaw na lang gyud pagdag kuyog kay luoy sa kaya ba na siya sa gawas, no? So mo na nga kita lang gyud mo adto didto usa sa pagkakaron pagkuha sa mga security paper nga atong panginahanglan. Nya karon ma'am, nahisgutan man nato na atay walk-in nga customers or kanang clients. Napa ba tay lain nga mga means of requesting documents? Napa ba tay lain nga pamaagi aron magkuha gawa sa outlet. sa outlet na. Yes, Pet, daghan kayo ta actually kani wala gyud kay ni na nakabaw ang mga tawhan gusto nila lang adto gyud sa PSA gyud. So actually we have the what we call the BREX, no, batch request query system partners wherein the PSA authorizes the local government unit to accept kanang request of security of vital documents issued by PSA. So ang buhaton sa mga example taga Oslob or neighboring kanang municipality, pwede sila mato sa Oslob
So dito sila mo request, dito ra pud sila mo claim. So ang taga LGU mo na sila yung maghatag sa ilang request diri sa atoa in batch. So the LGU, daghan kay tag LGU nga gi-cater. Actually Cebu City Outlet Catering also the request from Bohol. So Bohol and Cebu atong gi-cater. sa So naa sila yung mga schedule kanus sila mo anha, maghatod silang request then mag-claim niya maghatod na sa lain. So natay mga LGU nga weekly, once a week, twice a week, once a week, naay daily nga LGU nga nag-ana sa atong outlet. Oo. Unsa pa yung lain, ma'am? So naapot tay online. So we have two options sa online. The PSA servicelist.com, no? So and also PSA helpline. So kaning psaservicelist.com.ph .ph o ang and, kaning psahelpline.ph. So duha naay tulo kun mo op mo ana nga kanang request through online, tulo atong steps. So mo login mo, then once mo naka-login, Fill out of fill up ka sa imong information, no? Like for example, birth, name, date of birth, place of birth, maiden name of mother, name of father. So kanang information ang needed. Then after that, naay mo confirm, naay confirmation nga you pay to the kanang accredited channels. Oo. So Bangko, Paymaya, GCash. Gcash, And then after that, magkuha na sila ang releasing. Mag-deliver na siya, ma'am. I-deliver. Okay. Deliver to So, the magpaabot address. na lang sila. Magpaabot. But ako lang i-emphasize nga dili raw simple nga deliver na sila. So see to it that kung wala ka din magbilin siya kag authorization and ID nimo. Kaya di gina i-deliver kung dili ikaw ang hatagan because still of the data privacy. Okay. So nga na ka-higpit no na observe sa Data Privacy Act ang Philippine Statistics Authority. So ako mas bayo na lang kung ako ganahan ko nga dili ko kuan aning COVID ba. So moadto na lang ko sa kaning online nga mo psaservicelist.com.ph o kaning psahelpline.ph para makakuha ra gyapon ko sa ako ang mga dokumento. So karon ma'am, unsa may mga gihimo nato nga mga lakang para malikayan ning COVID-19 nga virus? O precautionary mga measures. Precautionary measures nato nga gihimo. Sa outlet. Sa outlet. siya. Oo. So okay Pete. So ang atong outlet nagpahigayon kita no kanang nagpahingusog kita sa ato ang pag-control aning virus. So tan-awon nga nag-wear of face shield, face mask, then naa sa temperature scan. Sa di pa musod sa Sa di outlet. pa musod. Then once a foot bath. Nice. Then kung okay ra ang temperature, not 37 or above, makasulod sila sa ato ang outlet. Okay. Then nana with the priority number. Okay. Then pagkahuman, kinahanglan na sila distancing, no? Bawal jud Social lang distancing. social distancing. Okay, maglisod man ko ng virus no magtako. Then sa outlet sad nato, after mo barog ang client, gi-disinfect gid ang chair ning kurana. Okay. Naagi tayo You person observe nga it. nagsigig dalag alcohol, trapo nga. Okay. So, So dili pa di ay ma'am na pa di ko pangutana kaning moadto man ta sa outlet mo kuha sa atong dokumento sa nya mga paghuman ako bayad dito sa ato ang outlet ma'am pila man ka oras na ko makuha akong dokumento. sa kadugay, no? Sige. Ang atong pag-count ana upon payment, right after payment, kanang maghuwat na ka og mga at least 2 to 3 hours. Okay. So kanang 3 hours taas na kay na ang waiting Yes, ma'am. time. So for the request of birth, marriage, death, including the conversion of Islam, kay we have Filipinos nga nag-convert into Islam. Makuha man sila duha man nilang makuha birth or conversion to Islam. okay, sige ma'am. Then, makuha na nila man na siya 2 to 3 hours. Pero sa Senomar, once makabayad ka, 24 hours. So example, kung 24 hours, then following day, working day, for example, karon ka magbayad, hindi mo ko ang Sabado, mantay opisina ng Sabado. So Monday Lunes. na. So lunes sa So taon. among advice, kung awa na sa resibo naman na time kano siya nakabayad. So para sigurado pagka following working day tan-awon niya unsa to orasa, that's the time ato siya sa outlet mag-claim. Para ra ni sa Sinumar. Sinumar. O kanang advisory of marriage. Yes, appeal. sir. Okay, dagang salamat kayo Ma'am Hera. So any parting words or imong ipaabot sa atong mga televiewers? May sa pa yan, Sir Peter. So,
sa akong iawhag no giawhagin nako nga palihog suporta ta sa kanang IETF protocol, so dili nato gyud kalimtan nga ang social distancing o kanang mga face mask, facial o sa mga requirements. Daghang kayong salamat sa pagtanaw sa atong first episode sa My Government. We hope nga doon na mo'y mga nakatunan sa atong mga gihisgutan karon kabahin sa ining national ID o kaning sa civil registration system. So kung naa pa mo yung pangutana kabahin sa among gihisgutan karon, pwede mo mo-contact namo o mo i-flash sa screen ang contact number sa opisina or mahimo mo bisita sa ato ang opisina sa Philippine Statistics Authority Regional Office nga na mahipuntang sa Gaisano Capital South Building nga sa Colon, Cebu City. So sa makausap pa ako si Peter Infestan. O ako si Joseph Jim Abadingo sa Philippine Statistics Authority alang sa My Government on My TV Cebu.